Gipangandaman na sa Zamboanga Integrated Bus Terminal ang pagdagsa sa mga pasahero nga miuli sa probinsya aron mag-long weekend ug mobalik human sa bakasyon. Ilabi na nga balik trabaho ugma. Ani ang report. Naghinay-hinay na og dagsa sa mga pasahero nga manguliay sa ilang mga tagsa-tagsang probinsya sa Zamboanga Integrated Bus Terminal sa Barangay Divisoria. Sagad sa mga pasahero nga miani sa Zamboanga City ang mibutar niadtong milabayng eleksyon. Lakip sab katong mibisita sa mga sementeryo sa syudad aron duawon ang ilang mga kabanay nga mipanaw na. Gahapon pa. Sa Undas, Rekalag. Po. Karon asa mo pauli? Para Sibugay, Zamboanga Sibugay. Mas menos kuno ang gidaghanon karon sa mga manguliay nga pasahero kung itandi niadtong milabayng eleksyon. Pagpadulong na ko redasok gatindog jud mi sa rural. Pero Karon relax na. Before Ondas pati election, ang pasahero ni Anhid sakay dire more or less mga 7,000 plus. Sa pagkakaroon regular lang atong itong biyahe sa bus. Anaa sa 100 ngadto sa 120 ang bus unit sa maong bus terminal ang naga-operate matag adlaw nga kaya ra makaakomodar sa kadaghan sa mga pasahero. Hugot gyapon ang pagpatuman sa seguridad, ilabi na sa pag-inspeksyon sa mga bagahe o karga sa mga pasahero sa arrival o departure area. Gusto sila muli karon ang atong bus dire travel to different provinces ay normal lang, walay problema sa bus, baka ma-accommodate ang mga pasahero. Kauban si Sim Romero sa kamera, ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.